Ikaw dahil may igabi dala. Dami! Video pa sila. Mami, eja po din sa baso. Ano, ikaw na sa baso. Han, gamay na kang butang royal, Han. Kaya mo awas. Di lang ni Hotdog Royal, eh. Nakaon taglamaw. Di naman, naman lami. Royal na ilaman lami. Mawasan? Di ba, ang biskwit, Wala, ang butang, yung malata, ang butang sa'yo. Pwede pa makaon. Makaon sila. aron din yung mawas kuhaan ni. O, kuha lagi. Ang kuha ng pagkuhan na. Ang kuha ng pagkuhan na. Sige, pwede, sakay sa bus. Kuha isa lang na daan kay mag... Ano? Butang dan ng biskwit kasi malanay man ha. Ibutang daan na. Nya malanay. Kan ko maghapon. Ah, siguro. Ay, hindi ko okay na. Wala, safety. Ayun ko sa mga... Ano, kuha na. Kasama ko, kasama mo. Oo. Eh, matin man mo. Hindi ka na uman. Huwag mo ko sa kuha. Video ka maganda. Wala na yung nagitang biskuit. Dahil biskuit na lata, oh. Makuha na siya. Mamix na diya sa paulit. Okay. Lata na. Hindi ka mo. Ipira itong batong ham. Hutda. Yan butang karon di gamay. Yung tingin. Ito, dito ka na. Gumurahan. Ang daghan akong kanon ham. Ang naginot ha. No? Kuha, nice. Eh, wala ko gibutang yung awas man. Wala ko gihurot ko butang yung awas. Gab! Okay, good ko ba? Gab, dali, Gab. Isa ka po, obra, o isa ka, ako nga sa dapat. Hindi ba kadapat? Hindi ka tulak. Grabe ko, mama. Isa naman lagi ka biskuit nito kisagol. Malata dahil. Malata ko nilalo. Anak man nakikuan man. Kaya, ibutang ka biskuit. Kuan ba na ka ng maris? Hindi ka na lata. Ang lingin, para makuha isa po. Alis dyan atong lain. Dili man. Hindi mo na. Inom ka na? Kaang ka na? Ha? Kaang ka? Patay ko liaw. Ano patay? Nakadaro. Nakadaro ako. Ipatay ka ako yung mga nidalong doon sa Venturio. Ay, Sa mga royal, yung tayo sa patay. sige. Sa ako na. Inom ka na? Kamay mo? Puro sa mga kuha. Ha?
Kita nga sa pinasa. Tayo na ikabuhan. Royal ni mo? Di ka na kita. Nakagkara sa ba? Bea! Dala. Wala ang biswet. Oh, dala na. Mami, kagabitaw ako. Kagabitaw ako. Di ka ni? Ano ba naman ang bigas sa kabas? Para baka maligo ha. Tama? Tama? Tama na? Hindi ko ba po? Mami, tanawa kayo ba? Lalagay ko, mami. Kayo ba na? Awa, oh, kahibalan ako. Sa batong. Isa nagtudlok. Isa nagtudlok eh. Mami na to. Isa nagtudlok ni mga dapat update. Mami na ko. Di, bawad. Ako po yung nagtudlok ni mo. Ito yung lungag na ito nagihan. Kung apili na tingning. Limag ko nga. Sige, may nagulong. Mapasok. Ako, yan na ulo. Yan na ulo ta. Mami, di na ulo ta ni pa. Kita. Ang diabeteson, di gana si Wing ano tabang. Ano ba? Ano ka tapang? Dili. Sa dira kay marunong na. Ano eh? Mami, mami, naunsa na. Cellphone ni Kuya kay dahil namang mga duwa o nga empty. Yawa na. Mami, wa na ni puno. Tugas na. Ano ba? Kuwan pa sa daan. Anawal mo na. Ano naman? Mami, touch. Mami, mami, kaluga. Kaluga ko. Ito. Ha? Ito na ito. Isa? Ito karamit na kayo magkuhan sa kuhan eh. Ang karamihan. Ano ha? Ako na ikaw ang lugar na. Grabe ko daw. Kuchilyo pang hikasa. Batang pangtagtag mo na. Baboy. Mami, tayo di mo. Sa kuan. Ibo? Ang pagod sila. Nilawan sila. Ano yan? Hindi ko matos ibo, be. Hindi ko matos ibo. Ay.
Kumain lang yan ha. Balik ba? Balik ka na. Sama ni. Mani. Ayun na ka nang sudan na. Dog. Mami, unsa day din kami? Unsa day din kami? Adik, adik, ano ko, adik? Ano? Sa kalata, sa 200, wala tapang. Ang bukan ng mga hinamit. Asa ka ato? Asa ka ato? Ate sa tita. Ikaw na mo? Ah, dire, bakit ka po? Hindi ko ba ka dito? Isa na. Huyap ka! Kuya, pa ano? Kaya ako, nangyari dire, ngita ko dito, okay lang, maragwa, hindi ko. Huyap pa kay Huipis ma mag-deliver good. Kung maragwa ka, kayo, natin ni Ari, wag mo itong taga eh. Ang tindahan ng ilat eh. Huipis, oh. Huipis ma. Ina Huipis ma mag-deliver ay. Luto ka mo ano sa mag-adobo mo sa kanba mo. Ani? Adobo ko naman. Ha? Palabawon ba? Sakay, kasakay ka na, kasi hindi na pwede. Sino ba kasay? Kung patay lang, dito sa Bukol. Sa Bukol, Bukol, bawal. sa barbecue, di pwede. Bawal ang Sa baboy. barko. Okay na guys. Ang salitang baboy. Ama oh. Bisa chicharon baboy. Dili pwede. Grabe naman gagawin. Sa Bukol. Kung padung na mo dili sa Sayang kaon. ka niya, di na ako natasal layo, gawas. Kaon dal gawas. Pag dili sa kuhan pala sa Surigao wala man. Only nagtaw ko sa Sudan. Ikaw sa bitang bisito? Hindi lang bilangan ko. Bago siya ma. Duha kanina to. Kung anong kailangan, kayo na yata ng simon. Dugay pa ng gusto ay ang makalipan niya ni. Complete da nga treatment sa buhok. 1 2. Barato naman to. 1 2. Hagel ko. Uy, lang yan. Duha man yung buhok. Nakuha na sa tingay. Kuha. Ay, sa mga bata na kani. Grabe mo puli dyan kutsin ko. Pag ulan mo kayo. Parang may dyan panandun. Huwag, nagsabaw. Bago mo. Ay, nagsabaw sa mga kurimaw. Nagsabaw may mga kaado. Na nagpaikaw na po kainin. Biskin, us-usin ng sugar. Ang taas na po ginagpaikaw kainin. Dito sa nahan? Ang baboy? Oh. Basta pa nila ganun kasi. Dali niya. Tiguang na siguro na. Basta dali kayo ang kubal na kanagahian. O panit. Nainit na mong kahahan? Oh, hapit naman eh. Ano oras? Gabay ka, Hos?